Hello mga kamags! Welcome back sa Indians TV. Karon kay hapit ng yung Pasko, ang content nga atong pagreakan karon na pulo ka tradisyon sa Pilipinas kada Pasko. Mao ni atong pagreakan karon. Kung kamo ganahan mo nga walay nag-react, bisitaha lang ang iyang channel na ang link sa atong description box. Karon ato na siyang pagasugdan, wa naman tay laing gihuwat. Oy, tuod ay. So wala pa naka-subscribe, subscribe na kuha mahinoy bayad. Subscribe lang ka, i-hit na lang po ang notification bell para updated ka sa mga video nga atong i-upload sa sunod. Okay? Let's do it. Hey fams, my name is JAHRIC LAGO and today I'll share to you 10 unique Christmas traditions we do in the Philippines. Mhm. Burr months. The Philippines celebrates the longest Christmas in the entire world. We start preparing and celebrating Christmas once the Burr months set in. Burr months starts from September, October, November, and then December. In September, Bitaw no, grabe ka taas kay nga atong pagselebrar sa Pasko. Upat ka bulan. Ay, grabe ka bibugid sa tibok libutan kita ra gyud may usag grabe ka bibugid kayo. Kaya padayon ta. TV stations and families will start a countdown to Christmas, and you'll start hearing Christmas songs like All I Want for Christmas Is You and Mhm. Oh Holy Night by Mariah Carey, as Maray well ka as ari gyud. different Filipino Christmas carols in shopping malls and on the radio. Okay. Mhm. Also, Filipinos will begin decorating their houses, establishments, and streets with gleaming displays, huge Christmas trees, belens, and parols. Parols. Bitaw no. Basta mohapit yung Christmas murag feeling gid nato nga murag enjoy gid ta, enjoy. Parang murag excited ta nga maabot ang Pasko. At para nang para diri sa ato nga sa among nga lugar, diri sa among nga lugar inig nay hapit ang Pasko, ang mga munisipyo diri kad mga duol nga munisipyo mag-decorate na sila sa ilang mga plaza. Pag mag-decorate sa ilang mga plaza, maghatag na sila og mga date kung kano sa nila mag, mag magpasiga at tuon na sa mga silinganan nga munisipyo. Unang para diri karon hapit na pod mag-open ang sa Kabadbaran City nga lightings. Di mangadto na pud ang daghan kayong mga taga ato mga kamags. Adto na pud ta. Maghimo na pud ta nga tog video na pod. Mao ra na gihapon. Manang mga kuan ta gihapon ta. Grabe ka-enjoy kayo ang pag naagi hapit ng Pasko kay ang mga lights murag makapadugang sa atong kuan ka-excite basta makita na tong mga lights, di ba? Padayon ta. Parol, or also known as a Philippine lantern, is a unique Filipino decoration Mhm. traditionally made from colorful papers, bamboo sticks, and shaped like a five-pointed star. Mm. Putting up paroles in homes, schools, establishments, and streets is a common Filipino tradition, as this signifies the spirit of Christmas. In 1920, Di ko kalimot ani kay sa high school pa ipahimo mi og mga parol sa high school, ipahimo mi parol. Sunod paghimo sa mong parol ibaligya ra pud namo sa mong mama. Di ko kalimot ani. Nga himuon na mo para
baligya na mo sa among ginikanan ang parol tag 50 pesos. Muna'y kuan na mo sa unan mo nang di ko makalimutan kung bahin sa parol. So, usap pod kaning parol bahin sa barangay diri sa amo sa barangay o diri sa among lugar. Pag panahon na og hapit ng Pasko, magtao na og dagko kay mga parol kada purok na ay isab-it diri sa kalsada nga dagko nga mga parol. Contest man na kung kinsa gi pinakanindot nga parol. Mo na nakanindot. Man di ko makalimot ang bahin sa parol pod. Padayon ta. 28, these lanterns were originally designed to help villagers find their way to chapels and churches for the Mm. Simbang Gabi. Simbang Gabi. Simbang gabi. Simbang Gabi or Misa de Gallo is considered one of the oldest Christmas traditions in the country. This is a 9-day series of Mm. early morning masses to honor the Blessed Virgin Mary starting from December 16 to Christmas Eve. People wake up at dawn and attend Mass at their local churches as early as 4 o'clock in the morning. Mm. It is a common belief among Filipinos that their Christmas wish will come true once you completed Oo. the 9-day service. Bitaw no kini sa simbang gabi gyud makadondom ko ani pod. Usap pod nga kanang sa primero nga simbang gabi. Grabing daghanang tao ang manimba. Daghan kayo. Puno kay simbahan halos malukop na puno kay patigawa sa simbahan. Puno kayo. Pero pag moabot na ang magkaanam na ang adlaw 16, 17, 18 padung sa kuan. Magkagamay pag moabot na pud og last nga simbang gabi. Magkaanam na po og daghan, mudaghan na pud. Parang muna ako kuanan. Usap sa simbang gabi bahin sa kanang kuan. Tinuuhan pud kintahay nga kung makumpleto nimo ang simbang gabi, ang imong mga wishes bali o mga hiling sa imong kaugalingon sa imong pamilya matupad kuno. Mao man ay mao nay usa nga tradisyon. O sige padayon ta. Caroling. Another thing Filipinos are known for is Kini the po caroling. ability to sing really well. So, they showcase Video their okay. God-given talents during Burr months. Group of people, usually kids, would fill the streets visiting houses with their instruments like tambourines and can-made drums, singing holiday songs in exchange for money or sometimes food or gifts. Sa may bahay ang aming bati. Merry Christmas! Ang mga cute kayo. Uy, yung song ni. Murarig. Monito Monita. Kining bahin sa caroling. Magakuan po ko mismo sa una ra gyud. Sa una ra gyud nagkuan ako bahin sa caroling. Antigo man po tagagamay mo gitara. Makaduyog ta og kuan. Na imo hire sa ato moduyog, magpaduyog sa mga contest kintahay. Para nang sa barangay. Waon ta og pagtugtog sa gitara para sa ilang caroling nga contest. Bisag sa mga private, bisag sa company, waon ta. Pero karon murag wala. Murag wala naman pa sinapay mo kuha diha. Nana akong anak. Medyo karon lahi na pud akong gikuan. Ali akong anak may nagsunod sa ako mo, may kuhaon para pagtugtog sa kanang magtugtog sa caroling. Sa una makadumdum ko sa high school pa lang ako na may istorya na po ni Ron. I-appeal na lang nako ha. Sa high school pa lang, sige na ko og kanang i-appeal na ko og Glee Club sa choir bale sa among eskwelahan sa simbahan. Kada maabot og December, mga ruling mi ang among sir magdag electric guitar, magdami og gamay nga
gamay nga speaker ato may mga kuan so amo ra po nang kuan kay na project nga among kuanon sa eskwelahan mana di ko kalimot gapon ani sa kuan kaning pagpangaroling ako kay kuan kay sa ako. Mm, padayon ta. Said to be hospitable and friendly, Filipinos love giving as much as they love receiving gifts. Mm. A form of exchanging gifts called monito monita is a very popular Christmas tradition in the Philippines. Mm. For a week or so, participants receive and give gifts anonymously among colleagues, friends, or families. This is usually done during Christmas parties. Christmas O mo puding kuan kaning monito monita kuan gihapon ta ni mao magini kada sagaran diri sa sa ato nga labi na sa high school pa ta sa sa nag-eskwela pa ta na monito monita na to. Makadumdum lang ko ba kay ang monito ug monita kanang magpadungog-dungog ang kuan imong hatagan magpadungog-dungog kung unsay iyang kuan ay iyang wish list ba padungog-dungog kung unsay ihatag sa iya muna yung nakakuan pero bahin pod sa kuan exchange gift sa pamilya naagi na siya kay bisan sa among nga pamilya karon kada December gina mag-gathering mi Christmas gathering then mag-exchange gift mi okay padayon ta. parties. It's common in the Philippines to have a Christmas party organized for any and every group you belong to. There's the Christmas party at school, at the office, the one with your closest friends, your cousins. The list goes on. These Christmas parties include potlucks, a program of games, exchange gift giving, and talent presentations. Filipino Usa po di kining Christmas party eh halos tanan man gid nga kuan di lang kay ingog sa trabahoan sa eskwelahan tanan naagi Christmas party bisag sa mga barangays naay Christmas party gihapon usa mo guna kuan sa kuan ang Christmas party usa na nga paghiusa o pag kinuanay sa usag usa kintahay nga ang mga hinaguan sa tibok tuig nakuan ninyo na nagyapay kalingawan o kalipay nga niabot pa ta ning mga panahon na kintahay mao nang sa Christmas party nga kuan usa ang management kuan og program mohatag mga regalo para sa mga empleyado kintahay kung sa company o sa eskwelahan sa mga estudyante nga nana ra gyapon. Christmas foods. Filipino Nah, families samot na ni know that the Christmas foods. best way to celebrate Christmas festivities is to enjoy extraordinary Christmas Ini may foods kuan. together. Some of the best and popular Filipino Christmas foods are the sweet Filipino delicacies Mm, bibingka and puto bumbong that are sold outside the churches every simbang gabi. mm, During Noche Buena, a whole roasted skewed pig called lechon, a creamy salty queso de bola, and a Christmas ham are all present on the table. mm. Noche Buena. Mabitaw na kanang kan pag panahon ng inana nagilitson no lamigin na ilitson kamo ya yung nana ba yung Pasko pero para sa uban bisag pansit ka okay naman malipay naman hatagan basta na ika kuan sa pagsalubong kita sa kuan sa Pasko sa pod kaning pagkuan sa kaning mga sudan hinahinay lang ta kay naa man gina daghan man gina basta Pasko lechon diri lechon didto taod-taod kaon
Mao nang usa na pud ko kay taas kay naputay gibati pod nga bahin ana taas-taas pod atong dugo, dili ta palabi. Basta padayon. After the last Simbang Gabi, or the Christmas Eve Mass, Noche Buena follows. The Noche Buena is a big open house celebration with family, Mm, friends, and neighbors dropping in to wish mm, everyone a Merry Christmas. mm. Most households would have several Filipino Christmas foods laid out and ready to be feasted Mm. on to celebrate the birth of Christ. Bitaw no, bisag unsa na 'to kalisod, bisag unsa na 'to ka kuan basta Pasko, binana sa Noche Buena, lagi tay ihanda, lagi atong ihanda. Usa pod kanang paghanda nato dili ingog kanang bungga. Agud depende ra sa atong makaya, basta nalay ihanda. Sunod kadumdum ko nga basta Noche Buena pag mas Noche Buena, mogawas dayon, mogawas adto kay nay exchange gift dito sa purok, lakaw, hangtunan magbuntag kauban ang ang pamilya o kauban po ang imong mga friends, mga relatives mo kauban. Ana siya ang sa Noche Buena. MMFF Celebration. The MMFF, or Metro Manila Film Festival, begins on Christmas Day and runs through the first weekend of January each year. The festival starts with an opening parade going across the center of Manila, which features floats and actors from the selected films. For Filipinos to truly enjoy this amazing and unique festival, all the cinemas in Metro Manila are expected to play only these local films during the festival, and foreign films are put on. Bitaw no, kayo ang kuan diri, ang kanang bahin sa kanang festival, mili in if Manila Film Festival. Oo. Kana siya, gibuhat po na kuan gina ilutunong ginang mga lokal nga mga kuan movies o mga film kay para kay di ba ang mga tao way mga trabaho, long vacation ba ya. Pwede masuroy, magtanaw og sine, mo na sila so naay parada dito sa Manila. Naay parada. Kami ka naman mi sa Mindanao, di mi kakita. True TV ra mi mo tanaw, di ba? Hold. Aguinaldo on Ginaldo Christmas Day. Christmas Day. Aguinaldo is a common tradition for every Filipinos to visit their relatives and godparents during Christmas Day. During the visit, kids would practice the old age tradition Hmm. mano as an act of respect to elders. For most part, they are Okay, di pong Aguinaldo. Kay nagkadumdum ka ni kay daghan na kay nag-post diri sa ato sa social media. Kagaya na nag-post og padungog-dungog na sa ilang mga inanak nga kuan ko no, wala na may diri nagpuyo para dili adton sa inanak. Muna kuan karon nagtago-tago na ang mga ninong ug ninang kay ang Aguinaldo ang ang gift bale, ang regalo sa mga inanak. rewarded and presented with gifts like toys or money by their relatives or godparents. Mm, This is when they receive their pamasko or aguinaldo. mga pamasko. That's how we celebrate Christmas here in the Philippines. Mm. I hope that you like this video and Merry Christmas to everyone. Please don't forget to like this video, comment below your Christmas traditions in your country, and subscribe to my channel. Till next time, bye! Okay, okay. Magatawa man lang ta sa atong mga example yung mga reaction na to ano eh. Makarelate gud na kay yung tanan man gud sa overall nga kuan sa Christmas gud kay ang Christmas man gud para sa ato. Bisan unsa pa kadaghan ng atong mga kuan dili ta magmatter kung natay kwarta o
dato ka man o pobre basta magsilibrar sa Pasko. Busa kung kita kung unsay naa ato isa gamay rang ato kay panahon man na sa giving mohatag ta sa usag-usa og di na to kalimtan ang Ginoo sa pagampo o pagpasalamat nga ihatagan pa ta og ingon ani niabot pa ta ani nga panahon. O karon ang inyong kuan naka-subscribe na mo. Hit na ng subscribe button diha para tuloy-tuloy ta. I-comment i-comment ninyo kung nagustuhan ba ninyo ang video karon. Ha? I-comment ninyo. Okay? O, dali ra ta taman hanggang sa sunod. This is Indians TV. Peace out.